Mayong buntag sa tanan. So karon inyong nakita nga tiil sa bawi atong gihugasan kay magumbata og pata. So mo na siya tong gihugasan. Magutad yung taog ahos kay atong ibutang para sa iyang panagkuat. So mo na siya tong na ang kamot apilo na tuog kuan ka ng tuktok karon malata ang ahos mo na siyang style mga bayet unya di karon dayon o kadili ko kabalog haling akong papa akong gipahaling kay kantsawan na sa tanin niyo so mao na siya di pa o di ipatong dayon di kwaon na din nato ng hanger nga gi haling gihar musiga di gibutang na dayon nato ang atong sa baboy o ang panakot o atong takluban ato dayong o huwatan nato ng mubukal so mao na siya magbukal-bukal na siya karon krrrr di abrihan nato di na nagbukal na di ato dayon na sang takluban kay syempre atong kwaon didto kay humok naman na siya ipatadtad na to sa akong papa o di kikuha na niya o di na mga panakot wala na nako ipakita kung unsa ang giunsa og utad sa akong papa mga panakot mga charorot o di gisa mix Mao na siya to nang mix. Gangi siya nga akong anak nga Indiana diri gibutangan nato og tubig. Gikatawa naman ko sa akong anak mitras nag voice over. Butangan nato og tuyo. O ibutangan nato og suka nga pure gikan sa lube. Ang mga panakot dayon ibutang. Mix. Akong anak sige katawa diri nakaingon siguro ni siya buang ang iyang mami. So mo na sa siya mix gibutang ang black beans pag human sa black beans mix na sad mix kalami kaayo sa humbag gibutang ang banana blossom gimix na sad ala kalami ka dyan kaayo ani wala gayoy diet nga mahitabuan ni gibutangan dayon og sibuyas dahon nga gitapulan ko og tadtad dagko kayo Summer siya ulo to na nga atong humba nga pata. That's all. Thank you. Goodbye.